Kaluyan unta kita sa Dios nga magagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Diyos, ang mahal nga Birhen Maria gipanamkon nga walay sala. Niining pagihagyanda mo ang takos nga pulianan na lang sa imong anak. O gilawas mo siya sa tanang buling sa sala. Tungod sa mga panglungdan nga daan ang nakita sa kamatayon ni Kristo. Busay tugot nga malimbyo kami sa sala. Og mabutong ta kaming anak kanimo, tungod sa pangalian ni Maria. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoo Kristo imong anak. Nga buyog hari uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan.
Kinutlo gikan sa basahon sa Henesis. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios, hain ka ba? Ang lalaki mitubag, nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman, ug giabot ako kahadlok, ug mitago ako, kay hubo man ako. Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka, nangutana ang Dios. Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag, ang babae nga gihatag mo kanako, maoy naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy, ug mikaon ako niini. Ang Ginoong Dios nangutana sa babae, nganong gibuhat mo man kini? Ang babae mitubag, gilansisan ako sa bitin, busa mikaon ako niini. Ug ang Ginoong Dios miingon sa bitin, tungod niini silutan ka, ikaw lamang sa tanang mananap ang mahiagom ni ining tungluha. Sugad karon, magkamang ka na, pinaagi sa imong tiyan, ug magkaon ka nag-abog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himuon kung magdinumtanay ikaw ug ang babae, mahimong kaaway ang tao ug ang bitin, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmukon niya ang imong ulo, ug paakon mo usab ang iyang tikod. Ginganlan sa lalaki ang iyang asawa ug Eva, kay siya man ang inahan sa tanang tao. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo ug bagong awit, kay naghimo siya og katangilahang mga buhat. Awiti ang Ginoo ug bagong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Awiti ang Ginoo ug bagong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tungkamot nakakabot ug kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaan nga bukton. Awiti ang Ginoo ug bagong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa tubangan sa kanasuran, iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy, ug sa iyang kamatinod anon, alang sa balay sa Israel. Awiti ang Ginoo ug bagong awit,
kay naghimo siya og katingalahang mga buhay. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang kayutaan, singgit kamo sa pag-awit. Pag-awit kamo pagdaig. Awiti ang Ginoo ug pag-awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhay. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pabuhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ng gibutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak, pinaagi ni Hesukristo. Mao kini ang iyang gikahimutan ug tuyo. Daygo nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato, pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Gibuhat ang tanang butang, sumala sa laraw ug pagbuot sa Dios. Ug diha kang Kristo, gipili kita sa Dios aron maiya kitang katawhan, sumala sa iyang tuyo, sukad pa sa sinugdan. Ug maoy iyang pagbuot nga kita, nga maoy unang nagsalig kang Kristo, magdaig sa himaya sa Dios. Ang pulong sa Ginoo.
ang Ginoo manaakan ninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumalat ni San Lucas. Sa ikaunong kabulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa kalungsod sa Galilea nga ginganlag Nazareth. May mensahe siya alas sa kabatan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babae. Miadto ang anghel kaniya o mingon, paglipay, ang Ginoo nag-uban o nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagabati niya sa mensahe sa anghel. O nagpalandong siya kung unsay kalugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka og mga anak og lalaki, ug nganlan mo siyang Jesus. Mahimo siyang inila o tawgon siyang nga anak sa Dios nga labing halandon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa katigulangan nga sa David o mahimo siyang hari sa makaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan o dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako, busa unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsan kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini, ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel. Gingon nga dili na siya mo anak. Apan karon, ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak. Bisag tigulang na siya kaayo. Kay walay dili mahimo sa Dios. Miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, may tabuon ta kanako ang imong gisulti. Ug may biya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Awiti ang Ginoo o bag-ong awit.
kay naghimo siya katingalahang mga buhat. Mao kini mangisuon ang pagdasing diin kita gitawag. Gidasing kita sa pag-awit sa mga pagdaig, awit sa pagpasalamat tungod sa mga dagkong butang, mga katingalahang mga buhat nga gihimo sa Ginoo. Pagkakatingalahan yun sa mga buhat sa Ginoo nga atong makita diha sa kasaysayan sa atong kaluwasan. Pagkakatingalahan yun tungod kay dunay usa ka babay nga iyang gipili na niyang daan. Ang babae batan-on nga dalaga nga si Maria, nagpaniigon o 14 o 15 anyos, bana-bana sa mga Bible scholars. Gipili na siyang daan, gikan pa yun sa sinugdanan. Pagkakatingalahan, no? Tungkol kay matod pa sa anghel, walay dili mahimo sa Dios. Tungod kay ang gihimo sa Dios mga isuon ni Maria nga gipili na niyang daan, mao nga iyang gibuots nga ang mahal nga Birhen Maria mahimo nga luwas sa sala nga panlundon. Gihimo sa Ginoo nga putli ang pagkagipanamkon sa mahal nga Birhen Maria. Putli nga pagkagipanamkon. Mao ni ang katingalahang buhat nga gihimos sa Ginoo. Nga sa ato pa dili ordinaryo ang pagkahimugso sa mahal nga Birhen Maria ug ang pagkatao sa mahal nga Birhen Maria diha sa sabakan sa iyang inahan nga si Santa Ana. Dili ordinaryo, extraordinary, katingalahan. Kay si Maria wala makasunod sa tunglo sa sala nga nadawat sa una natong mga ginikanan nga sila si Adan ug si Eva. Ang karaan nga Eva nilabay na o si Eva ug si Adan mao'y nagda og tunglo sa ilang mga kaliwatan. Pero sa kaayo sa Ginoo, sa iyang pagkamaluluyon ba, dili siya makatugot nga ang tao nga iyang gibuhat ug ang tanan niyang gibuhat nga maayo kay ng pagabuhat magpabilin sa kahimtang sa sala, sa kadaot sa sala. This is how our God good is. Dinhi makita nimo unsa kaayo ang Ginoo ba. Ang unsay giguba sa tao because of his disobedience gihiuli sa Ginoo. Ug ang mahal nga Birhen Maria nahimong instrumento kay pinaagi sa mahal nga Birhen Maria nga gipili ng daan sa Ginoo nga putli ang iyang pagkagipanamkon. Anak matao mahimugso
ang ikaduha nga persona sa Santissima Trinidad nga si Jesucristo atong manuluwas. Mao na si Maria maigsuon pagatawgon gyud og inahan sa Dios. Dunay uban nga mga laing tinuhuan nga musupak yun ani. Musupak sa pagkainahan sa Dios sa mahal nga Birhen Maria. Pero kita, naghatag kitang pagpasidungog kay mituo kita sa mahal nga Birhen Maria nga inahan siya sa Dios. Inahan sa ikaduha nga persona sa Santissima Trinidad nga mao si Kristo ang Dios nga nagpakatao. Dili siya inahan sa Dios Amahan nga magbubuhat. Inahan siya sa Dios nga nagpakatao, ang ikaduha nga persona sa Santissima Trinidad. Kay mituo man ta nga sa usa ka Dios adunay tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tulo ka persona pero usa ra ka kinaiya, Dios. Gisaw-an nila ang usa ka kinaiya nga mao ang ilang pagka-Dios. Ug ang ikaduha nga persona nga Dios mao ang nagpakatao. Sa sabakan ni Maria nga giputli sa Ginoo, aron nga si Maria nga gipili ng daan sa Ginoo nga putli, mamahimong takos og angayan nga mudawat nga mamahimong inahan sa ikaduha nga persona sa Santissima Trinidad nga mao ang atong manluluwas. Pagkakatingalahan yun. Ang buhat sa Ginoo ba? Tungod kay tanawa, wala pa gani mahimugso ang ikaduha nga persona sa Santissima Trinidad gikan sa sabakan sa mahal nga Birhen Maria. Giluwas na siyang daan sa Ginoo. Kaya mo may plano sa Ginoo. Iyan ang giplano ng daan sa sinugdanan pagyud sa diha nga ang tao misupak kaniya nga iyang luwason ug ang pagluwas niya, ang paagi sa pagluwas nga iyang ipadala ang iyang bugtong anak nga Jesucristo nga pinaagi siyang kasakit o kamatayon sa krus o sa iyang pagkabanhaw, luwason niya ang katawhan sa ulipon sa og tungod niining kaluwasan nga ihatag ni Kristo, pinaagi siyang kasakit kamatayon sa krus, giluwas si Maria, pinaagi nini, wala pa gani matao. Muna'y misteryo sa atong kaluwasan. Dinhi makita nato may suon ang pagkakatingalahan nga buhat sa Ginoo diha sa kinabuhi sa mahal nga Birhen Maria. O kining maong pagkakatingalahan nga buhat sa Ginoo, di lang nato na siya makita mga isuon sa kinabuhi sa mahal nga Birhen Maria. Kay ato usab kini nga makita diha sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kita karon nga niya dinhi. Nga sama sa mahal nga Birhen Maria, gipili na siyang daan, kita usab, gipili usab kita sa Ginoo nga mahimong iya. Mao man ni ang kamatuoran nga gisangyaw ni San Pablo sa iyang sulat ngadto sa taga Efeso. Miingon siya, magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Jesucristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong kasa sa langit diya sa itong pagkahiusa ka Kristo. Kay mauni ang kasinatian sa Pablo. Si Pablo kaniya tuwa pa makailas Ginoo. Iya maganing gigukod ang mga Kristiyanos.
Pero sa diha nga nakaila sa Ginoo, ngadtong panahon nga siya nagkabayo padulong sa Damasco, gigukod niyang mga Kristiyanos. Naigo siya sa liti. Pagkaigo sa liti niya, nahusas kabayo. Kung nadungog niya ang tingos Ginoo, Saulo, Saulo, nganong kilutos buako. Ingo Saulo, kinsa ka man? Ako si Kristo nga imong gilutos. Ako si Kristo nga imong gilutos. Tungod kay ang mga Kristiyanos nga iyang gilutos, mauman ang lawas ni Kristo, kabahin sing lawas. And that was the turning point sa kinabuhi ni Saulo. Ug nahimo siyang Pablo. Mauni ang kasinatian ni Pablo ba? Ang katingalahang buhat sa Ginoo diha sa kinabuhi. Ug mauni ang nakita. Gikan sa mong kasinatian, nakita niya nga ang tanan nga nabudagan sa ngalan ni Kristo, sa ngalan samahan anak ug sa Espiritu, tanawa may suon. Tanawa. Kining atong pagkapinili nga anak sa Dios. Kining atong pagkadawat sa grasya ng Espirituhanon. Kining atong pagkahiusa diya kang Kristo, Jesus. Dili ni nato madawat o maangkon karon. O wala pa moingon ang mahal nga Birhen Maria, sulugoon ako sa Ginoo, may tabuon ta kanako ang imong gisulti. Kung wala pa ang fiat sa mahal nga Birhen Maria, there is no Eucharist. There is no Jesus Christ. Because it was through her obedience nga misulod ang paglaom sa atong kalawasan. It was through her obedience nga nahatagan og katumanan, kaingpitan ang plano sa Ginoo nga iyang ipadala ang iyang bugtong anak aron sa pagluwas kanato. Dinhi makita nato magsuon ang dako nga papel sa mahal nga Birhen Maria. Muna angay usab siyang pagkatawgon nga co-mediator. Co-mediator. Not in the same degree with Christ as the mediator. They are not on the same degree, no? But si Maria, matawag po nato co-mediator. Tungod kay siya man ang nahimo nga tigpataliwala nato diha kang Kristo. Si Kristo, mediator, kay siya man ang tigpataliwala nato sa Amahan. See the difference? Kita mo sa kalainan? Si Maria, co-mediator, not in the same degree sa Ginoo, Hesus Kristo. So, angay lang yun mga isuon, nga atong hatagan sa pagpasalungog ang mahal nga Birhen Maria karon, tungod kay pinagi kaniya, nahimugso ang Diyos nga napagkatao. Pinaagi kaniya, naangkon nato ang espirituhanong mga gasa nga mo'y makapahiusa nato dakang Kristo. Mary is the most perfect creature created by God. And she is the new Eve. Siya mao ang bag-o nga Eva. Ang karaan nga Eva, pinagi niya ang tunglo ang sa nisod sa kahimtang sa tao. Through Mary, the new Eve,
ang kaluwasan miabot sa kahimtang sa tao. Ave Maria. Hail Mary, full of grace. The Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Amen. Ato karong mag-uhon ng atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios samahan makagahom sa tanan, magbabuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Kristo ang bugtong anak sa Dios, ganak sa man sa lapay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaya samahan, pinagi kaniya nanghimo ang tanan. Tungod kanato mga tawo alang sa atong kaluwasan, mikanaw sa gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo sing may lawas gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato gilansan sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya namatay og gilubong, sa katong adlaw na banhaw siya, aron matuman kasulatan. Misaka sa langit nagalingkod sa tuo samahan, mubalik sa nga mayamayaon, aron paghukom sa mga buhi o sa natay, ug ang angging harian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi, nagigikan sa samahan ng usanak, dungan sa mga usanak gisimba sa gimaya, ug misulti pinagas mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko apostoliko nga simbahan, nagila kami sa kabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala, nakapaabot kami sa pagabanhaw sa matay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Sa atong pagpasidungog kang Maria, ang Birhen nga gipanamkon nga walay sala, mangaliha kita samahan dinuyugan sa mga pagampo usab sa atong inahan. Busa motuwa kita, amahan sa pangaman ni Maria, dungga kami. Nga ang simbahan, mutubo ngadto sa kahimpitan ni Maria, ang among padulngan ug ang among paglaom. Magampo kita sa Ginoo. Man sa pangalan ni Maria, dungga kami. Nga pinaagi sa pagampo ug sa pagpinitensya, ang kalibutan makasulod sa malinawng katuigan, nga mao ang pagdaog sa kasing-kasing ni Maria. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa pangaman ni Maria, dungga kami. Nga ang putling kasing-kasing, mupalambo ug katarong ug panag-uyon sa tibuok kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa pangaman ni Maria, dungga kami. Nga si Maria, nga puno sa grasya, magtabang kanato dinhi sa atong pagpanaw. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa pangalan ni Maria, dungga kami. Nga ang mga nangamatay sa walay katapusan, magsadya tipon kang Maria ug sa tanang mga santos didto sa langitnong gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa pangalan ni Maria, dungga kami. Amahan ug magbabuhat, dungga kami nagaampo uban sa walay buling ug kanunay Birhen Maria.
nga gipili sa wala pa buhata ang kalibutan, nga mahimong inahan ni Jesus imong anak, nga nagapuyo nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Magigsoon pag-aampo kamo aron ang angkog ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios kamahan, makagagahom sa tanan. O Ginoo, dawata nga may nang po na makaluwas nga gasa nga mo gihalad kanimo. Nining pangiling na Santa Maria nga Barhen, nga gipanamkon nga walay sala. Itugot nga maingon nga nagila kami nga giling kawasya sa tanang buling sa sala. Tungod sa grasya nga gipasyo na paghatag kaniya. Sa ingon maluwas usab kami sa tanang sala, tungod sa iyang pangaliya, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Nga Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahan, tunhay nga Diyos ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo, kanunayog sa tanang dapit. Kay giampingan mo ang bulan nga Beren Maria, sa buling sa sala nga panulundon, aron diha kaniya, nga gipuno mo sa imong grasya. Maanda mo ang usa ka inahan, nga takos sa imong anak, ug matiman-an mo ang sinugdan sa imong santos nga simbahan, imong tahom nga sawa, nga walay mansa. Ang Birhen ko nga Purisima, mauman ang maghatag kanamo sa anak. Ang kordero nga inosente, ug magwagtang sa among kasalanan. Siya nagandam sa Birhen labaw sa tanan, alang sa imong katawhan, aron mahimong tigpangaliya sa grasya, ug sulondon sa kasantos, nga walay ikagsama, ug busa, uban sa mga anghel, nagaday kami kanimo, diha sa among pag-awit nga malipayon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kaniho pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug bingon. Dawata kini, ug panginom ka mo nga tanan gikan nini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo.
buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning pan sa kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga matubang mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawas sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang mong simahan sa tibok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanang mga pare. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay. Malaumon nga babanhaw sila untang nang nagamatay diha sa mong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa mga nao. Kaluoy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambis sa kinabing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana. Uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa mong kabubuton latas katuigan. Uban kanila amo ikaw nga dahi kung amo ikaw ang himayaon, pinagi ni Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihata ka na kanimo makagagahom nga mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Gitudloan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong amahan, ug busa mangahas kita sa pagingon. Sa mga langit, hagday ko ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong matumaring mong pagbuot, dinhi sa yuta may mong salamin. Ang kalamon na mo sa madagat na, ihadag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panunan, inunuan sa kamisan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan.
Atagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan sa mong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa nga mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kayusa. Ikaw nga bughari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita tang pag-iniksonaya, pagdait manakanin. Kini, maong kordero sa Diyos nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo ko angay mo kalawat kanimo. Apan mo lamang Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Magampo kita. Ang mga sakramento nga mong nakalawag, Ginoong Diyos namo,
mag-alimunta din ikanamo sa mga samad niya tong sala, nga sa ulusahong pagigilwas mo ang bulang Birhen Maria, nga gipanamkon nga walay buling, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, atong dado ng gugma kalinaw ni Kristo.